Hey guys! Ug maayong adlaw kaninyong tanan, especially sa mga taga CDO o maayong adlaw pod sa mga dili taga CDO na gusto pod man sa CDO, i-try po nyo diri sa among Bischa Eat and Grill All You Can. Although kani among store diri guys, very simple lang gid kay ni siya, very homey, murag nara ka sa balay, murag kag namista og igura ka nagkaon, right? So and today is another day. So ako ipakita sa inyo ang menu sa among buffet section. Nami siomay, nami pancit canton, nami tuna bagets, nami fruit salad tapioca, tapos nami saging, nami watermelon. And then nag-serve sad miglato salad, guso salad, tapos we decided ngang sisig ug ang balbako, everything na namo siya i-serve guys. And then kanina po nagluto po kog saging minatami. So i-serve po namo na siya tanan karon guys. So aside sa mga menu nga naa sa tong buffet section guys, nga daghang kapilian, napasag ni daghan nga gina-serve na mo sa inyong table. Tapos kamo na lang dayon mag-grill guys. So alin na mo diri sa Bischa og i-try ninyo, i-comment ninyo kung di mo ganahan, but i-try po dog appreciate ang among gibaligya guys. So bye, thank you.